Mayong gabi mga kapamalandong. Welcome sa ato ang programa karong gabi una ang atong pamalandong karon o kauban ako si Brother Luis no gikan sa Hinguog City. Brother Luis, mayong gabi diha kanimo. Mayong gabi ni mo da, Brother Alex Lim. So, praise the Lord kay balik-balik na gamay akong tingog kay for almost pila ka days ko nga gipagaw. So, di pa gid ingon nga perfect pa kay akong tingog. Lagi, pasensya Okay. na to the other Sunday ha nga Brother Alex nga wag ko kakuan kay nagbiyahe ko gikan from Talakag. So, nagabin-an Ah, pag uli. okay ra Mm, bro, walay problema. Bitaw ako po lagi. medyo lain lang sa kuan no, lain atong panahon karon gud atong tutunlan ga kuan pod so Mm, karon pa lang pod nga semana medyo na arang-arang and padayon lang gihapon sa pagsibya no sa pag-online maningkamot lang gihapon. O by the way, pits mga kapamalandong no, Pizza City na karon sa bulan sa Marso o ikatulo nga Domingo nining Kwaresma. Okay, so unang Domingo sa bulan sa Marso diin Brad Luis, paspas kaayo ang ato ang panahon. Feeling nako bag-o pa nag New Year. Nya karon Marso na. So pila na lang kabulan, Disyembre na pod. So yung ana siya mao mga mao mao. igso no. Oo. So happy Sunday sa atong tanan no, sa mga tigpaminaw, tigsunod ni maong programa. Happy Sunday Brad. Dayon karong gabi una mga igsoon no, linain ni nga topic ang among gigahin ni Brad Luis nga atong hisgutan karong gabi una. Apan sa dili pa, Brad, magtimbaya sa ta sa ato mga soking tigsunod sa atong programa. Hala, sige sige. Kinsa man ang nadira kay di man ako mabiyong uban diri. Okay, so Oo. atong itimbaya atong mga kaigsuuna no nga kanunay nagsunod sa atong programa. Labi na first nga naka-comment diri no si Yan Yan from Lugait no, Mm, si CRS Lugait. So mm, regards mi diha sa mga charismatic sa Lugait. Yan mm. og ingong nausab sa kanang sa inyuhang kura paroko diha si Father Steve. Si Father Steve tuod Brad Luis gikan ni siya sa Bulwa sa una no, nabalhin siya sa Oh, Nazareno tapos nabalhin siya sa Lugait. So kumusta mi diha sa mga charismatic nato ug ang uban pod nga mga tigsuki natong tigsunod no ni ato ang programa ilabi na pod ang ato ang kuan kaning mga kauban nato diri sa may Opol kay sa Opol naman ko karon Brad no, wala na ko sa mm. Bulwa nagkuan. Wala na Opol. diri na ko Kuha na nagpuyo day ka sa day Opol. kanang Opol group na day ka. Yes, oo, Mm, sa Opol. Oh. Og oy timbaya sabday nako no. Isa ka tigsunod nato no, naka-react dayon no. From Singapore ni siya. So uy, worldwide Brad Luis. Singapore, Singapore pa gyud. Oo. Oo, Singapore ta no. So naatay tagasunod diha sa Singapore dayon kuan sab kanang atong mga kaigsuonan sa may city district no. Kining Nazareno o kaning Makabalan Brad nga mo ni akong ginabisitahan sa una. And then kumusta mo diha mga igsoon no? Maigsoon ko diha ni Kristo. Kumusta mo diha? O ikaw Brad, basin na kay timbaya diha sa atong mga kauban diha sa Hingoog. Ako na lang panimbaya, Brother Alex, no, sa tuang nga mga kapamalandong karon. Maayong pagpaminaw, maayong paglantaw, and happy watching, and I hope this evening ako na lang gikuan nga unta daghan mo nga matun-an, labi na pud kami nga nag-share karon, and panimbaya na lang po nako to all charismatic youth and adult nga naka-view karon, and then I hope unta nga enjoy lang ta this evening kay kabalo ko nga ang uban ani first timer, ang uban suki na gyud ug ang uban ah, kanang gitawag nga murag batsi ba, mulantaw sunod pod dili, lantaw na pod dili, pero sige lang maabot rang time nga mahimo nga interesado sila o makahimo nga sila na pod puhon ang naa karon din sa atong himutangan, Brother Alex. Mura man jud na. Amen. Amen. Greetings na lang ko tanan, from Magsaysay to pinakalas nga kuan Brad sa na nga last dira Lugait, sa lugait Brad. Lugait, o from Magsaysay to Lugait. Tanan, enjoy, and then Luzon, Visayas, Mindanao, bisan sa amo nga province sa New York, charot. Sa New York nga province, sana all bitaw sa tanan nga mga na-view, enjoy this evening, and I hope ang tanan mablessingan gyud sa Ginoo kay mo nagingon ang tao nga willing nga maminaw sa pulong sa Ginoo
mao ra pud ang tao nga willing nga mo dawat sa grasya sa Ginoo. Amen. Amen. Praise the Lord. Ana lang. So, okay. So, lain pa ato itimbaya. Brother Romel Obsiuma Anastasio, kada Domingo yun gasunod sa tua. From Manila ni siya, Brad Luis, no? Brad, ang gabi kanimo, happy Sunday diha. I hope nga maya imong kahimtang diha karon. O ingon mausab, akong itimbaya usab ang ako ang igsuon diha sa may bulwa uban sa iyang pamilya nga kanunay nagsusunod po ni maong programa og sa ako pong kapikas diha sa may hasaan. Speaking of hasaan, igsuon, Di ka na gasaan na. hi kay Brother RR, no, from sa diha sa Bubuntugan, no. Bubuntugan. Because ako na contact si Brother RR, medyo ubo magud siya. So ino siya nga pag maulyan yang ubo, maningkamot siya na maka-join sa ato. So tulong na din ta ani. So, wow. oo. So, pare, may gabi diha, Brother R, no, padayon sa, ibog kay ko sa ilahang mga activities sa mga batanon sa Bubuntugan. Grabe dasig kayo. Aktibo kay sila, dasig yun. Oo. Apel pod ang apel pod ang kining lagunglom, di po magpalupig. Naapod ilang mga activities sa mga batanon. So, hinaot unta nga makapadayon ta taliwala ni pandemic, pero ang kanindot ani karon kay naa naman daw ang vaccine, di ba? So lagi mandatory ang vaccine, sugot ka. Magpa-inject man ka. Hindi mo daw mandatory ha. Ingon ba sila nga kanang kung di daw ka mapag-vaccine, di daw ka makaadto sa laing lugar kay ang pangitaan ko no kung butan ta mababaksinan ka, tagaan kag certificate nga nabaksinan ka. And then, kung hindi ka magpabaksin, ug madto ka sa laing lugar na wala kay mapakita nga certificate nga nag-injeksyonan ka sa vaccine, dili ka pa anaon agoy, murag nagsugod naman ang gitawag na to nga 666 Brad. Nagsugod naman. Dugay raman, murag ni grabe naman ron. Lisod ni kung istorya pero Brother Alex pohon ato na isyuhan. Yes, yes. Okay, nakoy nabasa po noon atong aging semana nga kuan kanang dili daw mandatory pero tanaw na to ang dagan ani, no. Busa-busa ra maning kwas IATF. Yes. Trabaho na baya ka. Sige lang, ato laning kuanan. Okay, so maigso, no, sa makausa, happy Sunday ug welcome sa ato ang programa karong gabi una. Katong doon na mo yung mga prayer request, pwede ninyong i-type diya sa ato ang comment box, mga greetings ninyo, ato nang basahon unya, okay? So, karong gabi una, ang ato ang topic nga ato ang giandam, paano siya kanang kabalo ko nga nasayod na mo ani, pero ato ning tagaan og pamalandong, no, uban sa pagtan-aw nato, pagbasa nato diha sa Biblia. So atong tan-aw ni siya karong gabi una. Okay, so agig pagbukas sa atong pagpamalandong karong gabi una, atong sugdan sa ato ang pag-ampo. So si Brad Luis kay di pa man kayo kuan ang iyang tingog, so ako lang sa ani ang mag-lead, no, sa mag-lead sa ato ang pag-ampo. Okay. So kapamalandong atong ipahiluna ang atong kaugalingon diha sa presensya sa Dios ug mudungan kita sa pag-ingon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmao na mo amahan, Dios nga laming gamahanan, tuburan sa kaayog kinabuhi. Kami nagadayeg nagapasalamat sa imuhang makanunayon nga pag-atiman kanamo sa imong paghigugma, sa imong pag-provide sa among panginhanglanon matag adlaw. Ginoo, salamat sa giya, salamat sa proteksyon. Salamat kaayo sa mga gasang imong gihatag. Kung nangamuyo kami karong gabi una, o Dios, nga unta imo kaming pagaubanan ni among pagpamalandong karon. Ginoo, lamdagi ang among hunahuna, ang among kasing-kasing, ang among mga pulong nga imong tang i-anoint, Lord, nga mahimong imong pulong ngadto sa imong katawhan. Himua, Ginoo, nga ang matag tawo nga nagsunod, nagtan-aw, naminaw ni maong sibya, mapuno sa imong presensya, mapuno sa imong gahom, mapuno sa imong pulong. Aron singon ni ana, sila magmadasigon sa pag-alagad, paghigugma o yung mga usab sa ilang mga buluhaton matag adlaw. Ginoo, himua nga kini maong takna sa among pagpamalandong, usa ka takna nga diin ikaw gayud ang nakig-uban o namulong nga kanamo. Ug ang tanan, Ginoo, among isalig diha sa imong bugtong anak, among Ginoong Kristo, uban usab sa panabang sa among langitong inahan si Mama Mary, uban sa mga santos ug anghel sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo.
Amen. Once again, happy Sunday. Happy Sunday kanatong tanan. Igsuon ko diha ni Kristo, no? Brother Luis, once again, happy Sunday kanato, no? Kanimo diha. Okay. So, para sa atong kuan, para sa ato ang topic karong gabi una, no? Brad, abi niyo Yes. mga kapamalandong kini akong igsuon karon nga kauban. DJ man yun ni. Nagsunod ko sa programa ani, no? So na Ay, mga program pamulabot ko. ani niya, no? Dili mga program ani niya nga akong ganahan ko nga gastig sunod, and then ga-appeal pud ko sa mga discussion pinagi sa mga comments. So ma-apply niya ni karon ang atong topic. Praise Okay. the Lord. So okay. Excuse me. So, ingon siya mga igso, no? Um, kasagara, dili kay kasagara, kung dili sa atong panahon karon, kung maghisgot ta og kanabang atong kahimtang, importante jud kaayo ang kwarta, no? Labi na sa ning panahon sa pandemic, lisod kaayo ang magkasakit. Nya, labo ka lisod kung wala kay kwarta. Ma. Ang uban nawad-an na gani sa trabaho, dunay uban makaigsuonan nato nga kana bang naningkamot na lang kung asa makapangayo og ayuda tungod kay lisod-lisod jud ang kahimtang, no? Kung lisod man daan, mas lisod niining maong panahon, no? Pero ang atong makita nga kana bang maibog ta ba magtan-aw sa ubang mga tao nga mapalit nila ang ilang gusto. Kita nga parang ingon pa nila nga tama na lang ta sa window shopping. Ang uban lang gani, tama na lang ingon pa nila nga katong mga taon bitaw Brad nga kana ba nag lockdown ta. Uy, speaking of lockdown, hapit na ta mag-isa ka tuig, no? Marso man to. Lagi. Lockdown ta, nag-panic buying, no? Ang uban, ingon pa nila ang uban, panic ra gyud taon, wa gyud buying nga Okay, nahitabo. buying. Wa magtay ikapalit. So realidad po na no nga daghan po tang mga kaigsuonan ug kita mismo matag adlaw galisod gyud ta sa atong kahimtang. Pero niining kagabion, niining atong pagpamalandong higala, igsuon ko diha ni Kristo, ato sungtan-ahon pod unsa ang mga butang nga kaya gamiton, no? Kaya natong gamiton ang gahom sa kwarta ug unsa ang mga butang nga dili kaya sa kwarta. Diba, Brad? So, sa Amen. imuhang kuan, sa imuhang kasinatian, no? Usually kung miingon tag kwarta, unsa may mga butang sa ato ang kahimtang karon nga mura og makaingon ka nga advantage gyud ang tao kung dunay kwarta, dunay daghang kwarta. Oo. So actually, kung mingon ta karon og may misgot tag kwarta gyud kanang kawanang Alex, wagi kahumanan. Malagi na gingon lagi nga kanang ang income pwedeng mahunong but ang expenses dili pwede. Di ba? Mamagina, pwede mahunong ang atong income pero ang atong gastuhon never jud na mahunong. Magpadayon ug magpadayon na. But we are not talk about money, but we talk about love under the money. Kay basi moingon ta karon sila nga nagisgot naman ni kwarta ning duha basi mag-invest ni. Labaw pa ni skapa. Namora. So ang ato isgutan, it's all about nga unsaon sa tao nga dili mahimong kanang matagaw or mahimo nga ang kwarta na ang mahimo nilang Dios sa ilahang kasing-kasing. So mora to klarohon. So kung may isgot ta karon kay actually kaganina ningon man kanako nga ang atong topic is kanang mahatungod sa maong bahandi unya tungod unsaon nga makuha nato ma-apply nato sa tong kagalingon ang gugma nga dili ta mayaagom sa maong kwarta. Ito na tanay lang karon nga panahon init gi kayo ang kwarta. Unya bisa pagali sa election di ka kada og kwarta. Kung ikaw mangali ang gitawag nga politiko. And then nagsugod lagi karon, nagsugod ang panglista daw. Nasugod na Nasugod na ang pagpakampanya. Pero ako di ko magkuan anak ang murag lisod na. Sa inanita ka ba ng Brother Alex Lim? Basahon sa nato gamay lang nato take a time about Psalm 49. So pamati nini kamong tanan katawahan sa tanang dapit gamhanan og dili gamhanan dato og kabos. So kung ingon tag isgot tag kwarta dato na ay kwarta, pobre na ay kwarta pero dili kay tantong daghan.
Pero kung unsaon man ang pag-apply sa tao nga dili siya mahimong mahisakop nga magpabilin nga gitawag nato nga money in gitawag nga money exchange kana bang magpakabaylo nimo imong kalag di as kwarta. Mao man ginakaroon ng tao nga bahala na lang magmarka bahala ang tao para lang sa kwarta. Mingon ang tao nga buhaton na ko ni para lang sa kwarta. Question, unsa man nimo ng kwarta karon? Siyempre palit bugas, palit sa tanang kinahanglanon, palit sa imong gusto. Pero kabalo ka nine. Di ba ko alam kaubay ka lang. So, padayon no. So, pagka muna nga kung kita mismo sa tong kagalingon kabaluta mo exchange in money kana bang dili ta magpakabaylo sa kwarta kay ang imong kalag ibaylo galing nimong kwarta ina ko bakakon mas malipay ang yawa ana. Mas malipay gid ang yawa ana. Sama gyapon na mga bahandi tanan kung mag-ibaylo nimo imong kagalingon des bahandi the same as nga nagpakabaylo gyapon ka yawa yes Ginoo mag-inana nga way ba kay dili man sa ta maingon nga kay ang kwarta magamit man siya in good terms magamit man ang kwarta sa maayo nga pamagi pero say lagi pag maabusar ang kwarta gamiton na sa dinautan di ba maingon din nga tagaan ta kag 10,000 patyan ni nga tao tagaan ta kag 5,000 patyan ni nga tao so mahug ba nga ang kwarta diha na pagi para putlon ang kinabuhi sa tao maingon din ta suhulan ta ka kawatan ni tunga ta murag inana ba tungod sa kwarta pero mo na gingon money can buy watch but cannot buy time. Ang kwarta makapalit og gitawag og luxurious nga mga nindot nga mga sakyanan pero dili nimo mapalit ang imong kahayahay. Ang kwarta makapalit og gitawag nga kanang butang like gitawag nga cellphone, gadget nga makakuan sa tao pero di siya makapalit siya og balay pero dili niya makapalit og house but dili niya ma-feel di siya makapalit og home makapalit siya og gitawag og kalipay diya sa amigo barkada nga banding pero dili gyud niya mapalit ang pag-care sa mga friends kay sama sa gingon sa kalipay og karuhay daghan kag barkada apan sa kasakit og kalisod makita lang nimo kinsa ang tinuod nimong higala. So muna nga ang kwarta makapalit og kanang gitawag og panandalian. Kumingon tag panandalian makapalit lang ang tao sa butang nga iya lang. Pero mo lagi nagingon lagi daghan tao nga magpakakwartahan bisag way kwarta. Daghan tao magpakanaa bisan wala. Daghan tao nga magpapiling dato bisag ubos ra kaayo. Daghan tao nga nagpakaron ingnon silang kagalingon nga sila kwartahan bisan kanang lubog kayo sa utang. Ngano man mo na gingon lagi nga kung matinud-anon ka lang sa imong kagalingon, dili lang unta ka magpakitang tao. Siguro no, makapalit siya og balay. Kanang makita nimo ang tao ba nga kung kung mahimo pa unta, kung magmahimo pa siyang matinud-anon unta kayang kagalingon, dili unta ang tao maglisod. Mao bitaw nang uban bitaw ka ba ng Alex og mga naminaw karon mga kapamalandong nga kung lang taon og mamalandong ta karon nga kapanahon na ang mga tao karon dili gusto bisan sa Facebook naay mga tao nga dili sila gusto nga kanang i-lockdown sila o ubos sa pananaw nila silang buhaton magpa-pretend sila nga na sila kaya para lang irespetohon sila para sa kwarta paliton ang dignidad sa tao para sa kwarta ibaylo ang pagkatao para sa kwarta bugtuon ang kinabuhi sa tao mo na ang kuwat sa kwarta mo lagi na nga kung init dabi ka init ang kwarta kung imong gamiton sa dinautan nga pamaagi daghan kaayo paagi nga mahimo ang kwarta nga usay ang tao mahimong dautan unya tungod lang sa kwarta usahay maguba ang relasyon sa panag-amiguhay mao gini tinuod realidad na nga nahitabo and I experienced that sa ako apong na amigo nga nakautang siya nako unya antod nga wa na gid siya mobayad wa na magpakabana kasi nahitabo agi-block ra pug ko sa Facebook so sige na lang lisod sa kay magbagot-buta ka lisod sa kayo magwara-wara ka so patay mahimo masunsaon mo lagi na iyang gibaylo ang among panag-amigo tungod lang sa kwarta so unsa man ang buhaton nato aron dili ta mahiagom sa maong kwarta
Mao lagi na nga kung magpabilin ang materialistic sa imong kasing-kasing ug hunahuna, ang mahitabo sa imong kinabuhi mawala ng Ginoo nimo. Moingon ka karon nga nagtuo man kog Ginoo, gaampo man ko sa Ginoo, gasimba man ko sa Ginoo. Question, imo bang gibutang ang Ginoo sa imong kasing-kasing hunahuna? Kay ngano man nga every time nga naay mosuhol nimo mudawat man ka. Every time nga naay mosugo nimo bisag dinautan nga paagi mosugot man ka. And mo na imong giingon and you believe in God na ang Ginoo gugma man ka ha. Diba? So mo na ang pangutana kanang gitawag nga Brother Alex Lim. So kung unsaon na to nga ma-apply excuse me, ma-apply na to atong kaugalingon sa inana nga mahimong maayo ang ato ang kaugalingon diya sa Ginoo nga dili ta magpaghayagom sa kwarta. Yes, mo na gingon nga buy your needs, not your wants. Kay usahay man gud ang tao basta daghan ka, basta nagali na kwarta, awan di billionaire ang tao basta makakupot na kwarta, dali ra kayo nalimot na siya nga naa pa say galastuhon sa iyang inadlaw-adlaw nga kinahanglanon. So kung inana ang munahuna sa tao kay narabay moingon ka ba ng Brother Alex Lim nga di na lang di sa ko mosimba kay busy ko og kanang bantay sa tindahan. Di sa ko mosimba kay napa ko'y sukton nga utang. Di sa ko mosimba kay nanginabuhian pa ko. Di sa ko mosimba. So there have no times para sa Ginoo ang mga tao tungod kay nang hinabuhi. Di man daotan mo nagingon di man daotan ang pagpanginabuhi, ang pagpangitag kwarta, but please di man daotan ato duman nga dili daotan ang pagpangitag kwarta, ang pagpanginabuhi. Dili ginadaotan, pero please ang pangutana kang kinsa man na tag-iya kanang imong gikabisihan. Nganong wa naman kay time sa Ginoo. Question, kang kinsa man na tag-iya nganong wa naman kay time. Mao man na. So please, tagaan na to og pagpamalandong atong kagalingon nga dili lang sa kwarta ta. Yes, kinahanglanon man nato. Mulakaw tag lagyo, nitag kwarta. Mukaon ta, nitag kwarta. Di ba? Pagmata sa buntag, mugawas lang ka sa balay kay mato ka tindahan. Kinahanglan ka buntag kwarta. Sige na, bisa pag may kag utang, ubayad man gid ta. So inana ba? Kanang kwarta ang nahitabo sa unahon sa tao. Mumata og buntag kay para pag-ablis tindahan. Mumata og buntag aron maato merkado kay mangumpra. Mumata og buntag kay mangandam pas mga baligyaonon. Grabe ang mindset sa tao. Muna ginangingon na tungod lang sa kwarta ang mga tao nahimong nabuta sa gugma sa Ginoo. Mao jud na nawala na ang ilang interes, ang ilang importansya diya sa pagpangalagad. Tungod kay nahiagom na sila sa kwarta. Sige naman sila pangita. Asa naman ang kwarta? Gamay regali kay tanan gani. Itagaan ng isang G's, ang isa 20 nang giaway na tungod kilabaw ang isa. Itagaan ng isang piso, ang isa 5 nang giaway na. So, grinagmay nga paagi apan dako kaayo og impact once mahitabo ng inanak nga mga butang. Mabitaw na nga kanang kung himuon bitaw nato atong kagmatay lang nga be satisfied, be enough. Yes, be worth. Kana bang mahimo kang satisfied sa imong kagalingon ug unsay naani mo. Yes, pwede kayo. Pero sa ilang rason, dili ko. Kailangan pa nako og more. More and more. Why? Tungod kay ang tao walay katagbawan. Nangita ang tao sa butang nga way katagbawan. Moinom og tubig, gusto pag-inom tubig. Tagaani mo gis, gusto pag 20. Tagaag 20, gusto 50. Tagaag 50, gusto 1,000. Tagaani mo 1,000, gusto 10,000. Tagaag 10,000, gusto 1 million. So, ang nahitabo karon, ang tao karon, sa karon nga panahon ha, karon gid nga panahon, modern nga panahon. Di ka kalihok, kahikay sa imong requirements bisag papilis man lang ug wala kay kwarta. Di ka makaduol diretso sa mga kuan nga kana mga politiko ba diya kung way kwarta, di ka makapakuan diretso kung way basta tanan kay gitawag nga
nalingkot o kanang nagpatiwala gyud ang kwarta silang unahon nagkasing-kasing. So ayo unta ka ba ng Alex no nga kita mismo sa tong kagalingon matag usa ka nato unta dili unta mahimo nga magpaalagad ta sa kwarta kay once mapriso na ka sa kwarta mo na hinungdan nga ang tao mawala na ang gugma. So, Amen. mo na siya. Okay, so para sa ako bitaw Brad, mga kapamalandong no, ang kwarta mura gyapon kining social media ba, no? Mm. Depende kung giunsa nato kini paggamit. Ang social media pwede nimong gamiton sa mga binuang, mga bastos nga mga butang, negative nga mga butang. Pwede po nimong gamiton sa positive nga mga butang nga makapa-inspired ka sa ubang tao. So mga kapamalandong, no, gisgutan na mo dinhi karon nga ang kwarta importante. Pero ang kaimportante sa kwarta doon na pay labaw niini. So kung Amen. maabot ng higayon nga kita na mo'y naulipon sa maong kwarta, delikado na kita. Brad Luis, doon ay pangutana ani, no? Ako Yes. nang gipangutana sa akong kauban sa opisina. Ingon ko niya atong aging adlaw nga pwede bang paliton sa kwarta ang gugma? Kay doon na may mga istorya sa mga batan-on, no? Nga for example, ang usa ka batan-on dunay nag-court lugar sa iyaha, ang isa kwartahan, ang isa tambay. Mm. And then Mm. naman gyud mga kasinatian nga miingon gyud ang uban nga salig man to siya, pabor man to siya, kay kwartahan man to siya. Di ba? So labi na karon sa ato ang panahon nga practical ang panghuna-huna sa ginikanan, sa matag tao nga uy, ang akong future ani secure baka ako ani. No mingingana ba? So akong Yes. gipangutana siya kung pwede bang paliton sa kwarta ang gugma or dili? Mhm. So ang iyang tubag is siya dili mapalit sa kwarta ang gugma. No, ang siya dili mapalit sa kwarta. Yes, tinuod gyud kay dili gyud kayang paliton sa kwarta ang gugma. Pero Brad, sa praktikal nga rason, dunay mga factor nga ang advantage ang mga tao nga dunay kwarta, di ba? So pero Tinuod. dili niya paliton, pero dili niya mapalit pero makaingon ka ba nga murag secure ko dinhi. Murag mas okay ni siya, no? Pero dili mawala mga igsoon ay saypa sa pagsabot nga ang hinungdan ngano ang tao molihok tungod sa gugma. Doon may mga tao nga kada bang pwedeng mohatag nimo sa tanan pero wala nay gugma. Nalan siya gusto nga something nga kuhaon sa imuha or gusto sa imo pero wala siya gugma. Pero mas nindot gyud mga tao nga mihatag siya tungod kay siya nahigugma. So ingon ana bitaw no. So karong gabi una actually may isong tinga basin katong bag-o nag-open karon sa imuhang social media. Basin natingala mo nganong kwarta nga mong gisgutan karong gabi una. Actually mo lang ning gisgutan tungod kay nakita nato nga importante siya pero ang atong tumong karong gabi una is duna pay mga butang nga mas importante pa sa kwarta. So muni ang asa atong pagpamalando nga gisugdan og basa ni Brad Luis kaganiha ang Psalm 49 nga kanabang murag nga mensahe gipahinumduman kita sa Ginoo nga yes importante man ang bahandi pero dili diha ra taman. Doon na pay mas importante niining mga butanga. Okay. So Amen. ingon na siya Brad. So tungod ani nakoy gi-prepare no kaning sa Psalm 49 gihapon Brad Luis, nakoy gi-prepare din akong gusto ipakita no sa atong mga kapamalandong kani siya no. Ang kaning verse 7 to 9 sa Psalm 49 nag-ingon diha nga ang tao dili gayud makalukat sa iyang kaugalingon. Dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao. Walay igong salapi nga iyang ikabayad. So mga igsuon, no, mga kapamalandong, kung atong basahon ni pagbalik kaning chapter 49 verse 7 no to 9, dinhi klaro og tin-aw kaayo gipasabot nga ang atong kinabuhi no dili nato kayang paliton sa kwarta. No?
ingon pa sa ako mga sharing before, Brad Luis, no, ako nagibalik-balik nga ang ato ang health, ang atong kinabuhi, dili na to mapalit sa mercury drugs, di na to mapalit sa Ross Pharmacy, di na to mapalit sa Rica Drug Store, dili mapalit sa Gaisano, dili mapalit sa SM, dili mapalit sa Ayala o sa bisan unsang tindahan. Kini nagpasabot nga ang kinabuhi sa tao, ang Ginoo ra gyud mo'y makahatag nato ani. No? Nga kung ato ra bang hunaw-hunaon, Brad, ang atong Ginoo bisan unsaon pa nato ni pagbayad, dili gyud ta kabayad niya. Tungod sa kadako sa butang nga gihatag sa Ginoo sa ato, kinabuhi pa lang gininhawa matag adlaw. No, ingon pa ni Brad Tata sa iyang mga talk dito mo nga, kung ang ato kunong ilong gibutangan pa nagmeter sa Ginoo nga pareha sa meter Dako sa kuryente nga matagutang. hawa motuyok, perting dakuan nakto og bayronon sa Ginoo, no? Amen. So ingon ana siya, brothers and sisters in Christ, kapila ta mo ginhawa kung maato taho og kanang maato tag ospital, pila ang tangke sa oxygen, di ba? Kung Nas kitang 2.5 tanan na, dunay tangke 35. sa oxygen kada adlaw mabayaran, ating mahala igsuon higala, no? Pero ang good news is gihatag ni sa Ginoo sa ato libre. Ang atong kinabuhi, ang atong gininhawa, ang atong kusog gihatag sa Ginoo nato libre. Now, kining verse 7 to 9 nagpamatuod kini nga ang kinabuhi di ay nato dili nato pwedeng paliton sa Ginoo kay dili ta ka-afford. Bisag unsa pa kadako sa imong kwarta, ang kwarta dili ka-afford ipalit. Now, for example, Brad, kitang tanan makasasala man gyud, no? Pero ang gihimo ni Kristo nga sakripisyo diri sa kalibutan og nagpalansang sa cross, igsuon ka pamalandong dili na kabayran og kwarta. Kung unsay man nagtukmod niya nganong iya ning gibuhat, kabalo man siya nga dili ta angayan, kabalo man siya nga makasasala ta, kabalo man siya nga kana bang unsa kadako ang atong sala kay nasayod man siya sa atong kasing-kasing. Nasayod man siya sa atong mga plano pa lang gani sa atong binuhatan. Apan iya yung gihatag ang iyang kaugalingon para luwason ta. O ang tukmod ani mga igsoon kabalo mo unsa? Gugma. Gugma. Gugma nga dili mabayran sa kwarta. So ingon ana kanindot, no? Ingon ana kanindot ang ato ang pagmahal sa Ginoo sa ato. Unya kaning Salmo 49, Brad, bisan tuod tingali nagtuo ko, wala siguro para wala pa ni siya idea tingali nga si Kristo moanhi sa kalibutan ng anak sa Dios because Old Testament maning Salmo. Pero kung atong tan-awon, liilion nato ang Psalm 49 verse 15, ningon siya diha, apan luwason ako sa Dios gikan sa gahom sa kamatayon og dawaton niya ako. So mura bag kung sa ako kampante kaayo ang salmista, no? Kampante kayo siya nga kana bang luwason gyud siya sa Ginoo bisan unsa pa kadako sa iyang sala nga nahimo or bisan unsa pa siya ka makasasala. Na karon, Brad, kay kana bang makapangutana man ta nga lagi naa man gyud mga importanteng butang sa kinabuhi, agugma sa Ginoo, gitudloan ta nga paghigugma sa Ginoo, pagbuhat og matarong. Pero ang pangutana, duna man gyud nganong duna man gyud mga tao nga dautan ang ilang intensyon pero ni asinso. Usahay makahunahon na ta. Lah, may pamana siya diha nga wala simba-simba, wala nag-serve. Sila okay man kay ilang kahimtang. Kami dinhi gabing paningkamot nagkalisod-lisod man mi. Nga ang uban maingon pod nga kana lagi sila dia sig panikas pero wa man gyapon masakpi. Kami diri nga matinud-anon mi nagsubay mig sakto na unsa man noon nga kami pa manuy initan noon sa ubang mga kuan. So ingana siya, Brad, no? Pero maigsuon, excuse me. Ingon ani ang tambag, no? Lunay tambag diri sa chapter 49 nga nindot kaayo. Muni i-share na mo ni Brother Luis sa inyo, ha, no? Ingon pa diri nga ayaw kasina kung madato ang usa ka tawo ug magdugang ang iyang kadato kay dili niya kini madala inig
kamatay na niya. Dili muuban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Bisan pag matagbaw ang tao ni ining kalibutana og daygon siya tungod sa iyang pagka malampuson, mamatay gihapon siya og maulipon sa iyang katigulangan didto sa didto sa kangitngit nga walay katapusan. Okay. So, nang igsuon mga kapamalandong, ang ingon sa Bible is dapat dili ta masina. Dili ta masina sa mga tao nga ni asinso tuod maayo og kahimtang pero tikasan. No? No? Mga kapamalandong, Brad, ang kalibutan nagtudlo na to sa saon nga mahimutang successful nga businessman, successful ka sa imong career nimo, successful ka sa imong mga plans, pero ang Ginoo para sa ako sa akong pagpamalandong, ang Ginoo nagtudlo nato sa pagkamatinud-anon. Mag-unsa man ang pagka-successful nimo, malampuson ka nga tao, pero wala ka dili ka matinud-anon atubangan sa Ginoo. No? Ingon pa ni Brother Ali kaganiya sa iyang sharing sa ika-45th nga years sa charismatic sa Cebu. Ingon pa niya nga, kung ang usa ka programa nindot kaayo pagkahanay, enjoy kayo ang naminaw, na entertain pag-ayo, pero ingon pa niya wala gahisgot og Ginoo. Ang tawag ana usa ka maayo nga talk show, pero hain man diha, no, hain man diha ang presensya og mensahe sa Ginoo. Now, unsa kung pasabot ani brothers and sisters in Christ nga ang challenge di ay nato tanan, ang atong mission is matinud-anon ba kita atubangan sa Ginoo. Magunsa man ang pagkamalampuson kung dili ka matinud-anon. Magunsa man ang daghan kag kwarta pero di ka matinud-anon sa imong bana o sa imong asawa. Magunsa man daghang kag kwarta pero dili ka matinud-anon sa imong negosyo o sa imo bakang gitrabahoan. Na ang tawag ani brothers and sisters in Christ, ang challenge nato is ang pagpuyo sa pagkamatinud-anon, kay ang pagkamatinud-anon dili na mabayaran sa kwarta, dili mabayaran sa sapi. Di ba, Brad? Amen. Okay. Amen. So So, ni muna siya ang kanang sakop. Sige, padayon, Brad. Okay. So muna siya, Brad, nga ang ato ang challenge nato, no? Dili lang kay ang atong hunahuna makakwarta ko, kun dili kining kwarta nga atong gustong abton, makahimo ba nato ning matinud-anon og mahigugmaon? So muna ang challenge nato. Ka, Brad, do na kay idugang? Sige, dugang ko gamay, Brad, no? Sige, bro, padayon, bro. Uy, murag nawala si Brad Luis, no? So atong paaboton nga mobalik siya. So ingon ani ni siya mga igsuon ko diha ni Kristo, no? Ang sa gikaingon na namo, ang kwarta gikinahanglan nato, no, sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo, adlaw-adlaw nato nga mga plano paglihok. Kay bisan gani kaning maong pagsibya igsoon higala, di man ka makahimo pagsibya kung di ka mobayad sa internet, no? Di ka makahimo pagsibya. Gusto kag gwapo nga pagsibya kung di ka mo palit pud og imong mga gamit. So importante kay siya bisan sa simbahan o bisan unsa nga simbahan o grupo na kinahanglan niini. Pero giunsa nato ni paggamit og dili lang dinhi taman ang atong hunahunaon, kundi aduna pay daghang mga butang nga labaw pa sa kwarta, no? Ang relasyon sa pamilya, ang time nimo nga imong gihatag sa imong pamilya, sa imong asawa, sa imong bana ug sa uban, dili kabayaran og kwarta. Ang kamaayo sa imong higala, ang kamaayo sa imong amo, ang pagkamanggihatagon sa katawo, igsoon higala, dili ka na mabayaran og kwarta. No, ang pag-alagad, no, sa usa ka tawo, pagserbisyo, pagpaambit, no, dili kabayaran og kwarta. Mao na siya mga igsuon nga kana bang
importante man tuod ang kwarta tungod kay kabahin man sa atong pagpuyo ni maong kalibutan, pero atong hinumduman nga kini siya kabahin lamang tungod kay daghang mga butang nga dili mapalit og kwarta og ang Ginoo lang ang makahatag niini. Kaganihan nasugdan ni Brother Luis ingong paniya nga kanabang makapalit og balay pero dili makapalit daw og home, no? Pwede kang makapalit og pinaka nindot, pinakatsada kaayo nga higdaanan. Siguro sa una nauso ang mga waterbed o karon unsa ka nga klase nga higdaanan ang pinakamahal nga higdaanan. Pero dili nimo mapalit kanang imong pagkatulog. Kang mga tao nga daghang kwarta pero dili katulog. So ingon ana bitaw siya, brothers and sisters in Christ. Dunay mga tao nga papalit nila tanan butang nga ilang gusto, gadgets, sakyanan, or asa sila paingon magsuri-suroy. Pero ang happiness, brothers and sisters, ang tinuod nga kalipay, dili mapalit sa kwarta. So ingon ana siya, brothers and sisters in Christ, no? Okay? So sa next slide nato, na kung atong tan-awon, okay, pakita nato mga igsoon, no? Okay. Giingon diha nga dili makapugong sa kamatayon ang kabantog sa tao, mamatay gayud siya sama sa mananap. Okay. So ang punto ani, brothers and sisters in Christ, na ang atong kinabuhi bisan unsa pa kadaghan ang ato ang salapi, bisag unsa ka pa kaadunahan, kung time na nimo wala gyud makapugong sa imo, no? So mauna siya mga igsuon kada ni Kristo, no? Kung atong tan-awon pag-ayo, no, ang ato ang kinabuhi, ang realidad, brothers and sisters in Christ, kitang tanan, no, mo biya man gyud ni maong kalibutan, pero ang pinaka-importante unta nga naa sa atong kasing-kasing katong mga butang nga dili mapalit og kwarta. Luis, welcome back. Ay, pasensya nawala ko. Brother kay Okay. ni kwan ni daghan kayo kwan sa kanang gali blink ay kanang daghan kay pop up sa kong kwan cellphone, Ginoo ko. Ako lagi na ko ng notification uban kay para dili mo kuan ga pop up, so na kuan na kuan ang atuang live. So inani siya, brother, no? Brother Alex Lim, ato na lang ni kusgutan kay murag kuan na king oras po dato. We talk about ko na lang po meaning of love, ana na lang ta. So isgutan nato ang tinuod nga gugma sa usa ka tawo. Inani ang tinuod nga kuan sa tawo nga gugma, no? Atong iklaro ni hello, Brother Alex. Klaro ko? Sige bro, padayon. Hello. Sige, Okay, sige. okay bro. Narabi nanawag, Ginoo ko. Nanawag. Unya na lang ako nalitawa ka na. Ang tao once gali mahigugma kinahanglan kinasing-kasing kay narabay gitawag nga gugma pero dili lawom. Nahigugma daw siya pero ang iyang nagusto sa usa ka tawo, ang iyang nagustuhan, ang iyang nahigugma tungod kay gwapa, sexy, dato, puti, gwapo, macho, hamis og dagway, nindot og ang mustura. So mo nay nagustuhan sa tao. Pero unsa man gid ang tinuod nga gugma? Ang gugma is nga gipasabot ni San Pablo diya sa 1 Corinto 13 nga katong ang gugma dili bastos, ang gugma mapaobsanon, mapailubon, mainampuon, manggihatagon, ang gugma walay gipili. Kung naka-remember ta when nagiingon ni Kristo nga John 13 verse 34 to 35 niingon si Kristo. Pagigugmay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo, kay kung makita sa uban nga kamo nagkahigugmaay, kamo akong mga tinun-an. Way gisulti na ni Kristo kay gusto ni Kristo nga ang tao maantigo sa pagigugma, kay once ang tao maantigo sa pagigugma ug masabtan niya ang tinuod nga gugma ug iya gayoning makatunan ang gugma, diha wa gyud mawahitabo nga away kagubot panaglalis og way pagsinabtanay. Mo gina ang term dina, it's about love. Naka-remember ka unsa ang kabalo ka, Brother Alex Lim, murag nakabalita jud ka ni, kabalo ka updated ka sa Facebook, si Pope Francis ni bisita sa Iraq. Nakakuan ka na? Yes. Yes, Karon ni bisita sa Iraq.
unsay point ni Pope Francis para mobisita sa Iraq? Para magpasikat? Para maila lang siya? No. Para sa iyang kagalingon? No. Dili lang siya nga nagpadala, dili lang siya nagpadala aton timanan nga nagdala sa simbahan, kundi niadto siya sa Iraq kay gidala niya ang gugma sa Dios, ug didto iyang nahimamat ug nahinabi niya ang katong kwan sa Iraq, ilang kauluhan gid sa Iraq. So say nahitabo, naabay sila'y away, naabay argumento, naabay debate, wala nga numan kay ang gidala gayud ni ang gidala gayud ni Pope Francis is gugma ug ang panaghiusa. So mao po na ang gusto may tabo sa Ginoo sa ato. Oh, tubaga kanang mo po na ang may tabo nga unta makabaluta. Kay kabalo ka Brother Alex Lima, ang gingon sa 1 John 4 7 to 9 ingon siya. Mga igsuon, magigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nag-igugma sa iyang isig katawo anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala may gugma sa iyang isig katawo wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong nga anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. So mo na, unya niingon pa gyud ang Ginoo Brother Alex Lim sa balang kasulatan in 1 John 4:20 niingon din na Brother Alex, murag hadlo kayo ni badaghan gyud kay maiguan ni Brother Alex nga niingon ang Ginoo. Kun may moingon gihigugma ko ang Dios apan nagdumot diay sa iyang isig katawo baka kon siya kay unsaon man niya paghigugmang Dios nga wala niya nakita kun wala siya maghigugma sa iyang isig katawo nga makita niya. So unsay point sa Ginoo ani nga mensahe kani nga verse karon kana bang di manggal makaingon kas Ginoo nga I love you Lord, gigugma ta ka Lord nga mismo gali imong silingan makita nimo adlaw-adlaw wa manggali nimo matagaay og gugma miskan gani imong igsuon dinha kanunay nimo mauban sa balay di na manggali mo magtingugay unya amigong kag nahigugma kas Ginoo ayaw atika ang Ginoo. Iningon ang Dios nga kung may moingon na nahigugma siya sa Ginoo apan di kasilagan niya yung sikataw o yung suon baka kon siya. Kay di man niya ma-apply. Kay mo naging Brother Alex Lim, kung nahigugma ka sa Ginoo, diha nimo kung nahigugma ka sa Ginoo, diha nimo ipapil sa imong sikataw. Kay sa gingon ni Kristo, what you do to the least of my brethren, you do it and to me. Mo nagingon ni Kristo nga kung ang nahigugma ganita kana bang sincere ta kana bang kay ngano ningon gid ang ingon magi San Pablo sa 1 Corinto 13 nga in the whole chapter diyan nato mabasa nga ningon si San Pablo nga bisan pa man og isunugon ko pang akong tibok lawas kung wala ako'y gugma wala ako'y kapuslanan. Sama lamang ako sa mga masaba nga piyang-piyang og agong, morarata og ulan nga nakadisturbo nga nagtulo-tulo diya sulod sa maong panimalay. Mura gapon tag inana ka ba ng Brother Alex, mo na nga ang point din na nga unta kung nahigugma ka sa Ginoo ipabati sa imong isig katawo kay diya ma-feel sa Ginoo kung tinud-anay ka bang nahigugma kay sa iya. And ingon diya sa Genesis 1:26, buhaton ta ang tao sama sa tong lagway. So muna nga kita, lagway man sa Dios, so sama kita sa Dios. So kung nahigugma ka sa Ginoo, nahigugma po kasi mo sa katao, kay ang imong nakita sa imong isa katao, si Kristo nga imong Dios o imong manluluwas. The same as that, nga mora gihapon natong buhaton, nga kung ang gugma atong ipasulabi, diha nato mapabati sa Ginoo, may pabati gyud nato mas labaw diha sa ito sige to kay di man gud mo ma-appreciate ka ba ng Alex ba nga mura gyud nagmanag uyab gud kung nahigugma ka sa imong uyab dili gi ka mobuhat og butang nga makadaot sa inyo duha di gi ka mobuhat og butang nga makapaglalis o guba sa inyong relasyon. So magbuhat kag butang nga makapanindot makapalig-on sa inyong relasyon. Mora gyud gahapon na
Malagi na bulag manggali ng langit ug impyerno, relasyon pa ba ka ninyo ug way Ginoo. Diba? Mo na nga kung sa Amen. manag-uya pod, kung mag-away-away gani, ay dili kung nakasagara man gud manag-uyab ka ba ng Alex, wa na Ginoo sa ilaha, puro na singka, puro na balikas ang nahitabo. Unya kanang gitawag nga diya sa manag-uyab mag-away gani, bulag ang resulta. Dili ta dapat na, dapat kung mag-away gani sa Ginoo mangonsulta. Mao gini pinaka the best thing to do nga buhaton ta. Na kay Amen. lagi agkadala man sa mga kanang gitawag nga mga kuan lagi pa ng istorya lalis daw na lipay kang yawa, pakpak pod ang yawa sa inana nga mga butang. So no inana no nga di na nga taon ta kwaon na to ang usa ka butang nga mapuno ta sa maong mga bandi ayaw kasina sa malagingon sa Salmo 49 15 nga ayaw kasina sa unsay naa sa imong isig katawo ayaw ka kanang ayaw ka silos ug ayaw ka kuan kay kung unsay naa niya kung nadato siya sige nadato siya apan timan nga dili ka na niya madala sa laing kinabuhi. So kung Amen. ayaw kasi na kung unsa na niya ang mo nagingon dato man sila diri sa kalibutan apan atong timan-an nga mas dato ta diya sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay atong gipabati sa Ginoo nga naghatag tag time para sa iya. Amen. So kung tan-aw na to no, Brad Luis no, ang ato ang kuan ani mga igsoon ko ni Kristo nga dinhi ta mo focus sa mga butang nga dili mapalit sa kwarta tungod kay kini mga butang nga maoy madala nato like gugma, di ba? Ang kwarta kung mamatay ta, dili man nato madala. Pero ang gugma, ang imong paghigugma sa imong kamatayon, no makita na sa Ginoo nga kita nagmahigugmaon og nagkanabang masinugtanon og nahimo tang kanabang naging faithful ta no maulungon ta so ingon ana siya so maigsuon ko ni Kristo mga kapamalandong no kining atong pagpamalandong karong gabi una ato ning gituyo labi na ning maong naata karon sa Kwaresma nga din atong mapamalandungan ang mga butang nga mulast forever. So katong mga butang nga mulast nga hangtod sa hangtod katong mga maayong butang nga dili mapalit sa mga bahandi diri sa kalibutan. So kung naghatag kag gugma tungod kay nabati nimo nga gihigugma ka sa Ginoo kanang maong gugma tungod anang maong gugma nibati po kag gugma sa imong isig katawo kana nga mga butang igsoon higala mo'y mga butang nga mulungtad hangtod sa kahangturan. So muni ang ato ang challenge no sa tagatagsa nato no muni ang ato ang gustong abton o gustong puy-an sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi nga unta kita mahimo tang mahigugmaon og mobuhat sa mga butang nga dili kabayran sa salapi o bahandi diri sa kalibutan. Amen. So Brad, napakay idugang para sa ato ana dayong kuan sa atong panapos na dayon nga pag-ampo. Okay, brothers. So inana na lang brother Alex Lim. So near naman ang atong oras no, wanang bagitay igong oras nga makapadayon sa unahan. So ngato na lang we continue sa ato ang ayop dun ta dili ta madala sa kanang pangkalibutanon na kailibgon, mga pangkalibutanon nga itawag na to nga gusto kun dili unta mahimo pud tang espirituhanon nga way kay mura man gini gusto sa Ginoo ka ba ng Alex dili mapalit ang kaluwasan, dili mapalit ang gugma, dili mapalit ang laing kinabuhi kundi ang pagpangalagad lamang sa kinasing-kasing Dios Ginoo. Mao gyud ni ang importante na atong ikinabuhi kung unsang ebanghelyo nga gisangyaw ni Kristo nga gipaabot diri sa atoa hantod ng ato pong mapaabot sa atong mga kaigsuonan. And we are so blessed nga nasabtan po nato kung unsay pasabot sa Ginoo para sa ato ang tanan. So kana lang siguro Brother Alex Lim. Okay, so mga kapamilya no, mga igsoon, ato lang hinumduman nga ang atong kuan, ang atong mensahe karong gabi una langkob gayud no sa butang nga diin grabe ang paghigugma sa Ginoo sa ato no. Gipakamatyan ka sa ako lang gingon nato ni Agi Bran ingon ko nga
wala lang ka gipasaylo kundi gipakamatyan pa jud ka sa Ginoo. So blessed kay ta ani nga kamatuoran kining gibuhat sa kining gihimo ni Kristo sa atoa tungod kay iya tang gipakamatyan diha sa krus og kana mao kang no dili mapalit sa bisan unsa nga salapi o kantidad diri ni maong kalibutan kundi ang Ginoo lamang mo nakahatag sa ato ana. So ato nang dakong grasya nga pasalamatan sa Ginoo igsuon higala. Okay. So mo ni ang atong pagpamalandong karong gabi una igsuon og sa ato ang pagtapos Brad Luis, pwede ba ka maka-offer og prayer para sa pagtapos nato? Sige. Sige, Brother Alex. Atoy agig panapos ning ato nga programa karon atoy pahimutang atong kagalingon diya sa presensya sa Ginoo kitang tanan sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun may gugmao na mong amahan. Daghang salamat o Dios sa kadaugan ng kalampusan sa amo ang panagtigom karon pag inisgutanan mahitungod gayud sa imuhang gugma. Lord, salamat Lord God sa inani nga paagi nga napangitaan gayud namo og way nga unsaon namo pagsangyo ay mong buhing pulong bisan luyo sa maong pandemic Ginoo. Nga unta Lord, kamita pagid kami ganunay Lord. Giyahi pagid kami, tudloi pa kami, tugangi pa nga mo ang kaalam kay balo diha kanimo aron gayud kami makapadayon sa pag-alagad kanimo. Ang tanan Ginoo imo man walay bisan usa ka namo kundi sala lamang. Apan o Dios, nagsalig kami o nagtuo kami Ginoo nga naa ka nagauban kanamo. Panalangin ni Lord God ang matag usa kanamo nga mahimong maayong ehemplo ngadto sa imong katawhan aron sa pagsangyaw sa imong buhing pulong. Panalangin ni si Brother Alex Lim Lord sa pagmugna ning mong programa. Ay binasaba ko Lord, ug ang tanan nga mga youth Ginoo, ang tanan nga mga batan-on, ang tanan nga mga naminaw karon Lord God, i-bless sila kanunay, panalangin ni gayud sila kanunay Lord God. Aron gayud Ginoo sila magmalig-on ang ilang pagsalig pagtuo diha kanimo. Sa hantod sa sunod Ginoo, ikaw magauban kanamo. Sa sunod Domingo nga higayon, naagi hapon ka. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, imong anak, among Ginoo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Og manalangin kanato, manalipod kanato gikan sa tanang kadautan, magdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na nga atong panagtigom, magpabilin ng gugma grasya kalinaw sa Dios. Salamat sa Ginoo. Okay, so mga igso, no, daghan kayong salamat sa inyong pag-uban kanamo karong gabi una. Salamat sa inyong suporta, no? Salamat kayo sa mga padayon nga matag Domingo gayud nga nag-share. Ay mo kabalaka kung na-late mo no pag tan-aw ning maong live stream tungod kay pwede man niyo makita ni sa replay. So, pwede sab ninyo ning ma-share sa inyong mga higala or sa inyong grupo baka no nga matan-aw po nila ang replay aning niato ang episode karong gabi una o pwede sab ninyo nga makuan pwede sa ninyo ni matan-aw sa atong YouTube channel ang PS246 TV o sa makausa kini ang inyohang kapamalandong Brother Alex Lim manamilit og ingon na lamang nga kung ang Dios dapig kanato kinsay makigbato ka no dalaygon ang Dios. Amen. God bless you brothers and sisters in Christ ug salamat kaayo sa inyohang pagsunod karong gabi una. Alang sa atong pagtapos, atong i-play ni maong awit. Brad Luis, salamat kayo no karong gabi una. Sige, Brother Alex. O kita-kita ta sunod na pod higayon. Salamat. God bless. Good night. Tanan. Ano ka? Oh, kana. Oh, kaibigan. Paglipay o pagmaya sa ulugon ta ang grasyang gihatag sa Dios agahandumon ta kasagihatag niya sa unang mga Kristiyano
ang batang Jesus santo ninyo, tinubdan sa pagtuo. Atong isangya ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Atong isangya ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos nung kaluoy pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Itawag ta sa pag-alagad, iunay nga paghalad sa kinabuhi nga balaan, ikan sa amahan, Maria mong inahan, sa pagtuo ikaw sumbanan, kami giyahan mo, pagsangyaw sa pagtuo. Atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos ng kaluoy pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Taliwala sa mga pagtamay ug mga pagsulay, pagapuy-an ko, ligunon ko akong atong isangya ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Atong isangya ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos nung kaluoy pagkamaayo, niya ka natong mga Pilipino.